Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Maluluyon, mapuangurong Amahan, miduol kami kanimo sa among panginahanglan. Aron sa pagpangayo sa imong panalipod batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug pinaagi sa maalimon mong kamot. Huwag tanga ang kahadlok sa sakit ug kamatayon. Pabalika ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan ang katawhan, nagitahasan sa pagpangita sa mga tambal alang niining sakit ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami alang kanila kinsa nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga nasakiton uban sa katapos ang buwangon. Ihatag kanila ang kamaayon sa pangisip ug panglawas, palibong sa ilang kapangakuhan, panglipod batok sa sakit. Nagaampo kami alang yanto ng mga takbuyan, nagahuli unta ang ilang mayong panglawas, panglipdi sila kinsa nalula kanila, ihatag ang pahulay na bayan nandito sa mga namatay. Ihatag ka naman ang grasya ng inyong panahon sa pagkakala ng lipod sa pagdulay alang sa kayuhan sa tanan ug sa pagtapang sa mga nanganghanglan. Ang among untang kahinawa ug kabuon alang sa usab-usa. Nagsugdan ka namo sa paglabaw ng krisis. Nagtungtong ka namo antos sa kausaban ug kabalaanan. Ihatag ka namo sa tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo inyong Ama. Kinsa buhay ug hanggang ibang Panginoon, diha sa kayusan sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahimturan. Amen. Nagdangog kami sa inyong panalipod o balaang inahan sa Diyos. Ayaw kawa nga aming panalipod dinhi sa among mga pananghanglan. Himulangan kung sa kami nilikan sa tanang daotan kung himuyaon ang balaan ng buhay. Amen. Maria, kaayuhan sa masakitong, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. At home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home. At home radio. Gikan sa Aliw Broadcasting News and Current Affairs Center, Cagayan de Oro. Ani ana ang mga gahi.
Ang inyong sulugoon sa kahanginan. Multi-awarded broadcast journalist Art Bonhoc Jr. Ug ang award-winning host kinsa hari sa Kalingawan. Ang Hilas King Bernie Bitok Bitok. Gahi kaayong motagingting pero humok og kasing-kasing. Live and alive sa Home Radio 93.5. Kini ang Gahi ni Bay. Worldwide. Garbo sa mga Bisaya. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Kami mo dahil sa aming dahigon, umabati ko sa aming batikoson. O pati Art Bonhoc Jr. O Bernie Bitok Bitok. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Tikto. Kahinay kayo kung Mike. Good morning! Bangon na! Mindanao. Maayong buntag Mindanao, maayong buntag Visayas, magandang umaga Luzon, magandang umaga Pilipinas, good morning world, good afternoon, good evening kung asa ka man, meaning kalibutan na welcome sa itong mga programa, labi ng mga Bisaya. Kumusta? Good morning, Bert. Good morning, kagayard. Og siyempre, hanin mo kami mamulabog sa iyong kabuntagon. Alam mo, ang pinakaganan ako nga part sa di ka naging sunrise. Kaya parang nai-hope. Parang panibagong buhay. Parang nanapoy burag pakigbisog. Ito po ang Hilas King Bernie Bitok Bitok. Okay, yung sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Morning! Oy, gatas. Kabalo ka kagay, Art. Advice sa mga doktor. Tungod kay di ba nagay mga karon na mga medyo kakakabahan, na mga anxiety attack. Kung mas maayo likay sa daw og kape, ang gwapo daw gatas. Di ko kabalo kung breast milk ba mo mas nindot. Kay ang more caffeine daw ka, mo nang mas dali ka makabahan. Labi na karon, 269 na pod ang cases karon. Sa Cagayan de Oro. 269. Ha? Wag gina mo baba, ha? Pero relax lang. Buha kabuok ang mag-69. Ay, kasarap. Mo nang karon nag-ilis sa mi gatas lang daw karon. Ganahan po silingling nga gatas lang daw mi karon. Apa day gatas lingling? Apa? Ang problema kay powder na. Morning! Lingaw kay ko gahapon, medyo at least nakawala sa mga kabalaka. Oy, Lingaw kay ko gahapon sa imuhang gugmang giahak nga gikalag. ha? Ay, katong nakuan na nakauyab siyang Cashier. cashier. Oh, nakauyab siyang cashier. Kasir sa ayuda. Mga gikalag sa mga naapil sa namatay sa listahan. Nagpasalamat. Ang mga minatay, nagpasalamat naman po sa mga cashier. Oh, salamat. Na-appeal ko sa ayuda. Good morning sa tanan mga misis nga sayo kayo ng mata karong taknaa. Good morning sa mga mister. Mga mister o mga misis nga gaandam pod kay mga apor ni sila apor. Apor. Tunay mga trabaho. Kayod lang mo para mahimo mong arich. Ana ra magina. Apor, pasigig kayod, paningkamot, ma-arich ra gyapon ta. At mga drivers sa taxi sa PUJ, good morning kayo. Salamat nga galanog-lanog ang Home Radio 935. Thank you!
Thank you. Salamat. Salamat. Kumusta na si Lito Inglesero? Nagpabakuna na o nagpadalag yun sa ilang pastor nga dili daw epektif ang bakuna kay delikado na? Kala mga pastor diya nga di gatutuwa rin bakuna nya kamo pa gadlok-adlok mamatay ganin yung mga tao nya magkadaggan mo basig kamo ang usa sa contributor kanong nakadaggan ning COVID karon sa dakbayan sa Cagayan. Ito mga di mo to makuan, katungod ba na ninyo nga na, pero kung inyong gimahal ang inyong kaugalingon o inyong isig kaingon, Tino. magpabakuna man mo, kaya nga naman, Bakuna, oy. ang dili magpabakuna, number one, you are less informed. Kadua, gapaminaw mo atong mga manghingutuay diha sa dalan, diha sa inyong baryo. Na ikatulo, mas paminawon pa ninyo ng mga unsa kaysa sa mga doktor. Karon gani ang Santo Papa, ug ang mga obispo ug ang mga pastor sa kadagkuang simbahan sa nasod. Oo. Nanawagan naman gani sa katawhan nga magpabakuna ta kung atong gigugma ang atong pamilya. Correct. Tama. Ang dili magpabakuna, pasaylo ako ninyo ano nga isulti na ko ninyo nga mga laog mong mga tawhana. Selfish. Ha? Ang inyo lang kaugalingon yung gihuna-una pero wa ninyo tan-awa nga career na kaayo mo mga tawhana mo. Mao na nga nagkadaghan diri may mo papuy-on sa City Hall. Dito mismo sa Mayor's Office. Ay, Diyos ko Lord. 269. Naunsa naman eh. Mga kagahi, medyo nihangad na lang ba mo? Kano sa mga ni mahuman? Talabi na karon. Mga kagahi. Gamiting ang Interagency Task Force sa Northern Mindanao. Correct. Ah. Ginood. Ang ilang number one topic is Cagayan de Oro nga maoy kapital sa amihanang Mindanao. Nadito ang DOH. Kung sa usap pa ka report DOH. Mhm. Narito ang PNP. Narito ang PNP. DILG. DILG. Narito ang mga grupo sa mga doktor. Ay. Taga syudad. Pero wala dito ang taga City Hall. Ang ipadala lang nila dito katulang sa ilaha nga emergency nga gitawag daw si Ma'am Ami. Nawag Unsa? na po yung mahimo. Mura bag na ay management conference ba? Oh. Ano daw? O yang ang imong gipadala ang imong halang kanang unsa? Kanang clerk. Kanana ba? Walay Ang taga walay taga dili makahimong desisyon. walay taga Wala. City Hall. Walay kuan dito katong mga howdy nga mga right hand ni Mayor wala dito. Mga right hand ni Mayor Moreno katong mga sabi na to, mga bright. Wala dito. Wala dito. Wala. Usa pagsa. Padala lang usay ito. Mura lang present ba nga? Oo. Mura lang nag-take down notes. Ana. Hala. Ug ang topic dito sa Interagency Task Force nga kinahanglan gyud nga tumanon ni Mayor Oscar Moreno kining granular lockdown nga kung asa na ay COVID kato ang ikordon. Oh. Kaya tagaag ayuda para di manggawas. Ano man, delikado naman kayo. Daghan ang kakamatay unya sa atuang balita tanawa. Ay, Lubog nangalungat. na mga punerarya, asa mo pang ang patay. O, mao dito sa Cebu, follow up lang sa Cebu. Oo. Ito na usa ka abandonadong balay. Nagkahiusan to mga punerarya kay di na po di nila unsa naglibog na po sila kaya katumag ipamutang dito di lang basta naamatay kundi mga COVID cases. Huy, simbahan. Ana. So, So, yun ana. Kaduha nga agenda sa mao nga meeting, mao nga kinahanglan paspasan ang extraction ilabi na sa katong mga na-COVID sa barangay which nakaabot na sa IATF nga diri sa Cagayan de Oro kaangka-ang gyud ang lokal nga gobyerno. Daghan ang wala ma-extract gikan sa kabalayan. Unya diha pa matawagan sa mga contact tracers
nga it's either na humana ang ilang kwarantina or patay na. Simba ko. Tantil Sa tapos iyo mga kabuntagon, manawagan ang po kita subli kang Mayor Oscar Moreno. Sir, kanang seryoso ka ba, sir, nga protektahan ang katawan sa Cagayan de Oro, sir? Mayor Moreno, sir? Or nang wala yun kay pagbati na mo, sir, kay ang imong una-una naanag yun ka dito sa Misamis Oriental na ngandam sa imong pagdagan o pagka-gobernador. Kadyo lang butangan ko na og kanang background music nga kanang pinamingaw bi pagkana nagalingatan. Niya, manawagan po ko sa ito mga konsyales. Grabe, amang, buta, bungol, gihapon mo, hantod karon sa pangitabo sa Cagayan de Oro. Wagi, Ido ko ang atong mga ulo. is man lang, madungagan ninyo nang si ang kalantingog diyan ni Lord Dansuan og ni Bibot. sa itong babae diyan ang karabigin mo. Si Yaw-yaw, Bibot. ano? Bibot Rodriguez. Bibot Rodriguez. May na lang, anak, ikaw konsehal Saldi Ocon, nga isong mga kaayo ka diyan to. Kanong nilbahag man ang imong ikog ron kang mo, Oscar Moreno. Wala na lang yun mo himuon para sa katawan sa Cagayan de Oro. Mga bata! Mga bata! Kamay para ba? Mga bata! Mga bata! Anong, wala, Jud, Ana, Jud mo ka, hilom na lang Jud ka, itoy-itoy ni Oscar Moreno. Usapang sol malani ka di man na sila mo apil sa meeting! Di man na mga bata kamay para ba? Ako pa rin naman ang background mo, sobrang. Labi na pod mo, oy. Ang problema lagay mo ng ayuda nga grabe simple kay nang unsa. Wa ite angay problema pero inyong giproblema. Ano lang ite? Ano pa rin media ng mga taga City Hall o sa konseho? Grabe na ba kayo? 269, di na mo na akong 200 ang Cagayan de Oro. Mulat pa ta sa worst lagi. Mulat pa ta sa worst! Dili pa na worst! Ang 269, dili pa na worst! Ang mga doktor mismo nagka-COVID na! Iyo, ang mga doktor ba, nagka-COVID na? Na ikaw diya, sige lagyan mo kag... Di ba, Sil? Mga kagahi, Na ay first flight o niya, padulong sa moon, palista na mo. dapat daahin mo on ang katawan sa Cagayan de Oro. Amo pong katawan sa Cagayan de Oro, igo ra pud ba mo nga maghilom? Saba tabi? Ano bitaw ang kinahimo sa kanang kuan? Hashtag, where is the mayor? Oh, Nato na diri sa no mayor no show, ana? Hashtag mayor no show, ana? hashtag, where is the mayor? Grabe po, oy. Kanang, kamo ang gihimong topic sa IATF, ang LGU Cagayan de Oro. Siyempre, ang inyong gipadala dito nga representante, kabulo ka sa na dito, katong sa minutes of the meeting nga akong gipadala nimo driver ni Gapon. Remarks. Will inform the mayor. Sobra raga press con yapon din kay tangan. Ambot naon sa ning Mayor Moreno, are you still serious observing the people of Cagayan de Oro? Kabisan IATF di nimo paminawon. I mean, are you over and above the IATF nga mao ni gisangunan karon? Aron makigira batok sa COVID. Apay mga mag-ingon diya nga, ano man ni si Art o si Bernie nga, initan man gyud ng City Hall og ang konseho sa Cagayan de Oro. Okay. Once and for all, do not forget this as long as you live.
because we will hold accountable the honorable and the powerful. Unsa daw? Ana ron. Naman diya sa inyo mga posisyon. Paminawa po ninyo ang katawhan ng taon. Granular lockdown. Di na mabangbang. Di mabangbang. Cannot Ay, bring, so- di na mada. Cannot bring anymore. Di na mada. So, kanang ako magigi unsakay na ay gi tuyo gahapon ang akong asawa gawas mga siguro ikan kung padung dito pak sarado man wala niya naabtan ang katong bangko malimang ka traffic gyapon kaayo Ay, pirti. pero why na tabong kabaguhan ma-ECQ, M-ECQ, I-CCCCCQ, Barbecue, kamutikyo, tanan. ana. Wag yun. Ay, nako. Ana bitaw? Ha! Unya, kaning ayuda, hanto doon, yapon na human. Napagyutan ng ayuda. Napay ayuda nga wa ninyo marisulba. Ana, nalimang ka doon na pa'y Sir Teddy sa Bugaa, grabe po na yung mga pinubagan nga. Galisod na ganin niya yung ayuda, luwi na kaya ang amo ang mga Wow. Kasi? volunteers, Oh. cashiers, mga, ano sa panatawag alam nila? Basta katong ayuda team, Oh. luwi na gani, init kaayo. May ragay na sila. Gamita po ninyo ang inyong siko, padulong sa iyong utok. Bastos ka! Gamita mo yung siko, padulong sa iyong utok. Eh, pwede man unta nga inyong gi-mobilize ang Barangay. kapulisan Kapulisan. ug ang army sa 4ID, Luwi lagi yung mga pulis, basig ka po yun. ang mga reservist. Ama ana nilang Renero Nisi. Inyong bot ninyo Lisod na, basig na yung makahiring sa atong Niya, pagwaton. ang mga city scholars lang inyong gipang sugo. Pila raman taon na sila kabuok. Kaya maglibog pa na sila asa ng zona. Mangutang sila ba? Kung mga gay, anong bira naman po ng ayuda? Di ra ba nila ni kwarta ha? Kwarta ni sa katauhan ha? Kwarta ni, munang nakatutok mi. 24 oras. O na siya niya mga kagay. Ato na pag-isgutan unya. Isgutan po nato unya ang kanini ang unsa ba himuon yun nato isip katawhan. Kana. Kay kung kaangkaang ang lokal nga gobyerno, kay kung si Mayor Moreno wa na gana ninyo. Nahala. Ang patabantag doktor unya. Ano man, ma-heart attack mo sa doktor. Sige, samtang di pa mamugna ang inyong kape. Ani ang inyong pares. Ano yan muna itong mga gay nga balita. Mga balita nga dapat nimong mahibawan. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoc Jr. Aniya na ang mga gahi nga balita. Mga uluhan tudling sa unang hugna sa mga gahing nga balita sa Home Radio 935 Cagayan de Oro. Cash allowance alang sa mga health workers sa Cagayan de Oro. Ihatag na daw una kahuman ang bulan sa Agosto. Daw. Usa ka lalaki gitigba sa Hagonoy, Davao del Sur. Patay. Waka tripulante sa Zamboanga City. Takpang gadala og 3 ka kilong marijuana. Mga Pinoy sa Myanmar papauli una para di madamay sa kudita. Balitan sports, Pacquiao og Ugas. Abinog ungas. Ugas nagkita na. Upat kaadlaw una sa ilang away. O kagayanong si DJ Lunyo. Nakauyab na bisag pandemya. Ibalita gina. Ibalita gina. Isa na siya. Katubang dancer ba nga sig hawi siyang itlog?
Mantalin ninyo uban pa sa unang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935 Cagayan de Oro. Gahi nga balita. Ipaniguro sa Department of Health nga mahatag na karong si Manaha ang Special Risk Allowance on SRA alang sa mga medical frontliners sa Cagayan de Oro nga gaatiman sa mga COVID patients. Kapin sa 9 kabulan nga nadilatar taon ang paghatag sa maong benepisyo alang sa mga health workers nga direktamenting gaatiman sa mga COVID nga pasyente. Tag 5,000 pesos kada bulan ang budget alang sa mga medical frontliners. Ilabi na nilang ana sa Northern Mindanao Medical Center, J.R. Borja General Hospital, Xavier University Maria Reina Hospital, Capitol University Medical Center, Madonna and Child Hospital ug Cagayan de Oro Medical Center. Dugay ng galoom ang mga health workers sa kalangan sa maong nga benepisyo. Dakong tabang matod pa kini sa mga medical frontliners alang sa ilang mga galisod nga pamilya. Ilabi na nga grabe ang risgo sa ilang pagserbisyo atod sa padayong pagtaas sa COVID cases sa Cagayan de Oro matag adlaw. Kagahapon lamang duna na say laing 269 COVID cases sa Cagayan de Oro. Gahi nga balita. Alaing balita, gitigbas patay ang usa ka lalaki sa Gihing Hagunoy, Davao del Sur. Biktima usa ka Randy Limbong kansang lawas na diskubrihan sa mga tambay sa lugar. Doon na naggikwelyuhan nga sospek ang mga pulis ug kasamtangang gipailawom na kini sa masusing investigasyon. Gahi nga balita. Arestado ang duha ka lalaki nga nakuhaan og 3 ka kilong pinaugang marijuana sa usa ka pribadong pantalan sa barangay Baliwasan, Zamboanga City. Ang duha ka trabaho sa barko nga assistant ship captain og seacraft engineering maintenance. Ikatakdang pasakag kaso ang duha ka tripulante karong adlaw. Gahi nga balita. Balitang Visayas. Tulo patay, 4 ang samaran sa aksidentes dalan sa Tanawan, Leyte. Sa investigasyon, nibuto ang usa ka ligid sa gadagang SUV. Nawad ang kontrol ang driver niini ug mipadulong sa gaali nga mga pedicab duol sa usa ka waiting shed. Gipasakaan kasong kriminal ang driver sa nakabanggang sakyanan. Gahi nga balita. Napalga ng usa ka patayng lawas sa usa ka lalaki nga naglutaw sa creek sa barangay Makagtas, Katarman, Northern Samar. Nadiskubrihan ang patayng lawas diyang nangalisbo na kini. Dugay na matud pa ang gideklarang missing ang maong lalaki. Gitino pa sa kapulisan ang hinungdan sa kamatayon niini. Gahi nga balita. Palitang Luzon. Patay ang usa ka 8 anyos nga batang lalaki human malumos sa usa ka fish pond sa barangay San Jose, Narvacan, Ilocos Sur. Sa investigasyon, naligo ang bata kauban sa mga higala nga gaedad na pud og 7 og 9 anyos. Nakapadung matud pa sa lawom nga bahin ang biktima og naglisod na kini siya uga tunga. Gahi nga balita. Arestado ang 5 ka lalaki sa usa ka drug den sa barangay San Francisco, Mabalacat City, Pampanga. Suspect silang alias Carlo, Marlon, Roy, Nico ug Ray. Nabawi kanila ang 20 gramos nga shabu nga kantidad og kapin 130,000 pesos. Dugay nang gipanid-an sa PDEA ang kalihukan sa mga pusher sa maong lugar. Gahi nga balita. Balitang Sports! Sa Balitang Sports, nag-face-to-face na si Manny Pacquiao o Yordenis Uga sa usa ka mubong programa sa T-Mobile Arena sa Las Vegas, Nevada, USA. Upat kadlaw, una sa ilang away karong Domingo na, Agosto 22. Si Ugas mao'y gipuli kang undefeated welterweight champion Errol Spence Jr. na dunay injury sa mata. Gahi nga balita. Balitang international. Ikasa sa embahada sa Pilipinas sa Myanmar ang special relief flight alang sa mga Pinoy nga gustong muuli sa Pilipinas. Aron di kini sila madamay sa gapadayon nga kaguliyang sa nasod matud sa kudita. Gikatakda nga karong Agosto 30 ang flight padulong sa Pilipinas.
dunay kapin 1,200 ka mga Pinoy ang anaa sa Myanmar. Gahi nga balita. Iabot na sa 8 ang patay sa mga pagbaha sa way puas nga pag-ulan sa nasod Japan. Base sa Japan Meteorological Agency nga magpadayon pa ang pag-ulan sa kasagpan ug amihan ng bahin sa maong nasod. Di pa matino nga kung pila nagyutanan ang naangin ug namising atod sa grabing pagbaha. Nadugagan pa ang kahadlok sa mga residente diyang gilinog kini niaging adlaw nga may resulta sa mudslides labi na sa dapit sa Hiroshima. Gahi nga balita. Balitang showbiz! Balitang showbiz. Gipailan na sa sikat nga choreographer gikan sa Cagayan de Oro nga si Remuel Lunyo kon DJ Lunyo ang iyang bag-ong girlfriend. Kini ang choreographer gihapon nga si Faye Protasio. Gitawag ni DJ Lunyo nga usa ka blessing alang kaniya nga iyang nauyab si Faye. Din doon na siya ay makauban taliwala sa pandemya. Si DJ Lunyo na ila sa social media tungod sa dance cover niya nga fight song ni Aging Tuig. Paborito po siyang piyestahan sa mga netizens tungod sa iyang mga kontrobersyal na mga komento kalabot sa COVID-19 sama na lang sa makadaot kuno ang pagsuot og face mask. Wala ka kailan ni DJ Lunyo kagayar pero kailag yung kakayo sa iyang ex. Oh, sa iyang ex. Ano? Wa kaila siyang ex. Taga-ato to sa ABS ka na ito? Nga na ay vital statistic na no. Vital statistics. 36, 24, 36. Gahi nga balita. Laga pa hapon na siya antod karon. Ha? Laga pa hapon antod doon. Minyoonon. Kailan. Kung natin sugutan, kaya palangga ba yan ako to siya. Malipayo na kayo sa karon. May rapod, oy nga itong gibiyaan ng Easy. Huwag mo ka ito naglangkob sa unang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935. Inasa ang gahi ni by Worldwide. Live and alive! Mabalik lami, mamugas lami. Kadyot lang yung kayo. Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! XCMG, Bako, XCMG, Grader, XCMG, Bison, XCMG. Doon na sa kitang garbage trucks and fire trucks. nindot ni halang sa mga contractors ug LGU. Kung XCMG trucks and heavy equipment, Siguraduha na sa XPI o Sujo Pacific International Trading ninyo ka na mapalit. world class o pulido na, barato pa. XCMG World Class Truck and Heavy Equipment, distributed by Suzu Pacific International Trading. Gahi ni Bay! Alang sa inyong mga panginanglanon sa construction projects. Ang Mortar Masters and Concrete Builders, andam mo tamang kaninyo. Sama sa ready-mix concrete modernong pile drive system o mga dekalidad nga ekipo alang sa inyong mga proyekto. Doon na sa kitay na ginusara nga pinakabagong pinakataas nga concrete pump alang sa high-rise building construction. Bisitaha ang FB page, Mortar Masters and Concrete Builders alang sa dugang impormasyon. Mortar Masters and Concrete Builders. Ang inyong kauban sa inyong kalambuan. Mortar Masters and Concrete Builders, supplier of ready-mix concrete, concrete piles, and hydraulic static pile driving system. Gahi ni Bay! Sa panahon karon, dagan na food supplement nga gahatag sa vitamin C. Ang vitamin C or ascorbic acid gigamit ni sa pagtambal o pagpugong kung ubos ang atong level sa vitamin C. Ang simptomas ana kanang dali rata maluya, and then muscle weakness, joint pains, bleeding, and then rashes, and then pangit ang skin, no? So sa panahon karon, importante kaayo ang atong vitamin C as an immune booster para ma-maintain ang kapiskay sa tibok lawas, no? Whether sa skin, bones, cartilage, teeth, and blood vessels, no? Busa, palit na mo og Cherry C with Kamo Extract and Zinc. Kini mapalit sa inyong mga suking parmasya.
Si Bernie bitok-bitok ni ang stress, kakapoy, pagkaidaran o guban pa. Ang pipil lang kay hinungdan nganong makapahinay kini sa imong sex life. Ang Biramax capsule, usa ka supplement nga makatabang sa mga kalalakinan kontra sa erectile dysfunction. Aduna gininindot nga mga sagol nga herbal extract nga makatabang sa pagpadayon sa kusog o pagpabalik sa gana. Sama sa tongkat ali, gigamit kini nga traditional medicine tambal sa malaria, impeksyon, hilanat, pagkabaog sa lalaki o erectile dysfunction. Korean ginseng gikonsiderar nga usa ka energizer, normalizer o reducer sa stress. Kini usab makapabalik sa gana sa paghihilawas. Ginkgo biloba, kini mo paayo sa memorya, makareduce sa anxiety o pagkabalaka ug mo support sa erectile function. Og ang horny goat weed tambal sa pagka-impotent sa mga lalaki ug makatabang usab sa mga lalaki o babae nga kulang sa interes sa pakighilawas. Busa, mag Biramax capsule na. Mas gahi, mas lami. Kini available sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro, Save All Pharmacy ug sa tanang branches sa Butika Pangmasa. Enjoy faster speeds with the newest Parafiber Fab. Faster, affordable broadband plans. Visit any Parasat branch near you to apply, switch, or upgrade. For new subscribers, you can apply online. Share the good news with your family and friends. To do our part in preventing the spread of COVID-19, we encourage everyone to use our online services. Visit www.parasat.tv or our 24/7 hotline 088-555-9200. Apply now. Take 2. Alas 6:34 sa atong oras. Nagbabalik po ang inyong mga kagahi, ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. O kini ang inyong sulugon sa kanginan, Art Bonhoff Jr. Nagbutang kong poll question karon, kang kinsa tamo to aning COVID response? A. Sa mayor? B. Klaruha. Kay nabe mga arong pod nga kanang mga mayor yun. Mayor sa Cagayan de Oro, ana? Sa DOH or sa IATF? Ikatulo, sa imong ugangan. Ikaapat, wa mi pakialam. Siyempre, ang 84% niingon na nga. Siyempre, sa DOH yun may sa IATF. In fairness, ha? Ang ikadwa, dito sila moto sa ilang ugangan. Langan. Gaipon ba sa ron? Oga, 2% ang niingon sa mayor og napoy 2% niingon wa may pakialam. Hello sa intanan dia. Alright, good morning. Ato na ba nga na-contact ang ato ang doktor ni na. True sa linya sa telepono ato nang ginatawagan, nakuha na nato ang numero mga kagahi. Kay syempre pila na, nagsagunso na to 50, tapos nisaka na po ta to 69, tapos di na biya ta ECQ, nag-MECQ na ta, so nangabri na tanan. So murag mo expect pa kita nga mo grabe, tapos wa pa lang ta mamanaling Delta na nasa tay Lambda. Uy, Ginoo ko. Atong pangutanon ang mga doktor, doktor atong istoryahan, dili sa atong ugangan. Kung unsa bay angay natong himuon aron dili kita bastang maigo aning mga sakita, unsa pa bay mas effective gyapon nga buhaton. Kailangan na ba nga dili facial ang ibutang, basig welding mask na atong ibutang ani kagahi Art, ha? Nana sa linya sa telepono ngaron. Way lain ang atong suki na diri si ang atong liaison officer sa NMMC, si Doc Bernard Julius Rotsa. Doc, good morning. Good morning, Doc. Good morning. Good morning. Aha. Klaro Yes. ra ba Doc? Klaro ra? Kana mas klaro. Na. Okay. Doc, si Art ni og si Bernie, Doc, medyo Doc, sugdan nato ni daghan ang gipangkulbaan aning gakataas nga COVID cases nato karon labi na sa Cagayan de Oro. Naabay igong basihan ang katawhan, Doc, nga makuyawan. Yeah, well, napata sa surge, no? So, definitely kana siya na we have to be concerned with regards to this kay syempre
wala gyud ni naog ang mga kaso sa the number of cases din hilang, not only din sa syudad, no, sa tibuok rehiyon. Dok, unsa gid ba kadelikado kining Delta ug Lambda? Kay murag ang mga tao, murag yano ra man kaayo, Dok, ang ilang paggawas-gawas gyapon sa ilang mga panimalay? Well, duha man ka na siya, no, na kining mga variants, no, nagit ka na siya ng mga labels na ang the way they would kanang i-describe o kanang i-label ang isa ka variant is through the Greek letters, no? Mo man na nabantayan nato, no? Alpha, beta, kana siya, delta, lambda, theta, ana ba? So ang bot pasabot ani nagyud ka na siya na what we call na variants of concern versus katong ingon nila na variants of interest, no? Unahon sa nato kining variant of concern kay mo man ni ang ano sa ato ang mas klaro gyud kini siya. Mo man na ang let's say from the alpha, which is the UK variant, karon kining delta. Okay, about pasabot ani kining variant of concern na gilabel sa WHO, meaning that kini na mga variants tabantayan nila na taas ang infectivity rate. So daghan kay matakdan ani og daghan kay ma-hospitalize og daghan kay mamatay og ang effectivity nila against sa management and ang kini mga vaccines murag bantayan nila murag mas ubos ang ilang nabantayan. So mo man nag-label siya as a variant of concern. Now then, let us talk about the Delta variant first. So kining Delta variant mo ni ang katong variant na discover ka na siya sa India, no? Nagsugod ka na siya sa India. Kini na variant na as compared sa pinaka-parent niya na which is the Wuhan, no? Ang Wuhan na variant. Let's say after the Wuhan, the katong variant of concern was katong UK. Kay nga naman daghan kayo na matakdan aning kining UK mo man na ang sa first dayon daghan kay na hospitalized, daghan kay na matay. It is 50% more kanang virulent as compared kining Wuhan, no? Ang kining UK na variant. Pero kining Delta na variant, ang UK katong Alpha, ang difference kining Delta na variant 50% more pa as compared kining UK. Grabe. So grabe ni makatakod. In fact, ang tungod aning Delta nag-ingon gani din sa US, no, na kinahanglan ibalik nato ang mask. Correct. Daghang mga nasod nga, yay, nabakunahan namin. Wala namin magmask. Itangtang nila ilang mga mask. Correct. Awa karon nya, ila pagitang ginakantsawan, Dok. Luya ba niya? Labi na itong mga Pinoy in town nga nakapuyo lang Amerika, murag wa na po kay concern nato diri. Ginakantsawan natin lang nga. Grabe po muna Pilipinas. So yan, karon gamas na, gapisil pa. Tanawa, namalik, pabalik sa ila ang mask karon, Dok, di ba? Yes, tinood ka na siya. Kay grabe ni makatakod kining Delta na variant. Ug dili lang mo man na nahimog yapon sa variant of concern o kanang gibantayan gyud siya kay kumatakda ng isa ka tawo, nakita nila na taas kayo ang viral load sa isa ka pasyente. So mo man ni ang simptomas, no? And ang kanang mas daghan gyud ang one ma-hospitalize ug nabantayan na daghan kay mamatay ani kining Delta na variant. Muna nag-ingon sila na this is a variant of concern and that is the result of the outbreaks sa tibuok kalibutan. So daghan gyud ka na siya naigo gyud ani ug you see that even kanang mga lain na nasod, they are starting to close their borders na pod, balik gyud ang mask. So
sama sa New Zealand, Dok. Delta to tanan. Ang Una nga, isa ra dali na kaso. ilang giimpusar na pud balik ang ilang lockdown kay ang ilahang kagamahanan dito di gyud mo salig aning Delta tungod sa kapaspas ani sa iyang infection rate. Tinod. Kay actually ang nahitabo gani sa New Zealand isa ra ka kaso, lockdown Correct. sila. Grabe, no? At least ano sila, they want to get one step ahead ba. Dok, kaning pag may grabe makatakod, like, but the same ra ba gyapon ang style sa pagtakod, kato gyapong droplets, ana, dili sa ingon nga, mas na-improve na siya kay, bisang mag-steady lang ko kay maglupad-lupad na sa hangin siya na muadto, dili pa po nga na. Well, inani man gyud, no? Kining ang mode of transmission parehas ra gyapon. Okay. Parehas ra gyapon. Dili ka na siya na murag like kini siya na virus kanang kanang lupad siya then mabilis siya sa ano, dili. Ang difference lang niya na makitaan is that before kinahanglan gyud ka of at least 15 minutes, di ba? Kanang ang exposure nimo 15 minutes kana sa taas kayo ang imong risko na basin matakdan gyud ka ani kining coronavirus, no? Pero kining nabantayan nila sa Delta variant, it doesn't take 15 minutes anymore na matakdan gyud ka ani. In fact, ang uban, not because nagalupad siya and it stays airborne, na ang pasabot ani, you share the same airspace. Let's say, wala gyud ka nagmas, dahil na isa dito na wala gyud nagmas, na Delta. Dahil you're in an enclosed space. Dahil nakalabay gyud ka, dahil nasingot gyud nimo ang droplet, matakdan na noon ka. Mo man na ang nakitaan sa Delta na variant. Anak kapaspas nilabay ra ka. Ga-istorya to. Unya kanina amo gyud na yung mga droplets kanina mga laway mga istorya ta. Niagi lang ka, Dok, pak posible nga infected na po dayon ka anak kapaspas ang Delta. Mo man na nahitabo ka na sa India, mo man na gahitabo sa tibuok kalibutan kay tangtang naman gyud sila mas. So dali ra gyud kayo. Dinhi sa atoa, well, kung inanagyud ang, that's why we're seeing clusters of families. Kay syempre murag tangtang naman noon tagmas, di ba? Pagabot sa balay. So inanagyud ang gahitabo. So paspas gyud siya, paspas. Although sa akong datos, no, na makitaan dinhi, let's talk about dinhi sa Cagayan de Oro o kanang sa NMMC kay tungod sa kita ang di ba katong nag-ingon ang Department of Health na naanay Delta dinhi sa Pilipinas. Kinadaghanan nakita namo based sa ato mga samples na gikuha na dinha sa Northern Mindanao. So that surge that took place katong niaging June, no? Kay dinha man ang pulsgikan, that was already Delta. Kay paspas kayo, no? Paspas kayo o daghan kayo na natakdan at that time. And then mo man na nag-code red me dinhi sa NMMC. Nainay nag-dip gamay. Nagnaog siya when we started having our restrictions, di ba? Ni Sakaganita to MECQ. So ninaog siya. Ninaog ang ano. And then there was a time na lift na pud siya na murag arang-arang na. So even NMMC nag-code yellow. Pero nabantayan na mo na, of course, because of that and ease of restriction, nidaghan na pud ang kaso. And muna ng ECQ and dire-diretso na. So, ang nabantayan na mo, mostly ang ma-admit din sa NMMC, no? This is already the Delta surge. Ang pinakadaghan gyud na sa among admission are unvaccinated. Ayun. Kasagaran yun, Dok, ang prone kaayo ani, ang delikado ni ini, katong wa pag yun mabakunahi. Tama ba, Dok? Correct ka na siya. Kay mo man na og ka nang, di ba, nabantayan ninyo na
sa NMMC mag-report gud mi og at an average na sa mga between siguro mga 7 to 10 deaths per day. Inanang yun. They are mostly unvaccinated. Mo na ni. Nawa? Mo na ni. Dok, ang grabe bigid ani kay kaniadto, tama ba ang among obserbasyon kaniadto katupang alpha tong Wuhan o Delta nga variants, o katong UK variants, Wuhan o UK variants. Murag kanang makita nga ligon pa man yung mga immune system sa mga bata. Pero diyan ni abot na ang Delta, Dok. My God, we can see 1-year-old, 5-year-old mga children. Correct. Grabe. Correct. Pati mga bata rondok dili nagyudluwas ani samot. Dili na kay in fact kana siya na dinhi no sa among datos sa NMMC. Kung mabantayan ninyo, we are reporting na na-admit na from newborn all the way to 18 years old. So kini siya na age no na matakdan gyapon. In fact, there was a time na I think up to this very date na mga 20 kabuok ang na mga pediatric patients ang na-admit sa NMMC o kanang critical. Ug naagyapon mi kanang na-report na namatay. So ang bot pasabot ani maapektuhan. I mean not dili siya parehas na kung atong balikan no from the initial na strain na katong Wuhan no dili ta makaingon na dili gyud matakdan ang mga bata. Matakdan man noon sila. Katong even the UK variant ana ba. Pero nabantayan na mo kining Delta mas grabe ang epekto kay but pasabot ani kay na ang mga bata wala ban sila na vaccinate no, so they are not vaccinated yet, but kana siya ang nakita gyapon namo na based sa mga history sa mga na-admit sa Wuhan no, even the children they tend to be also kanang mga super spreaders as well. Ngay nga no, kining mga bata syempre sila ang gadula, di ba? They have playmates in the din sa ilang lugar. So nagyapon kung let's say a parent ni gawas ana o nasay katong gibit-bit gyud niya kanang virus no, napasa niya sa isa ka iyang anak. Okay? So sipon naman na atong anak. So kining bata nagdula sa iyang silingan. So nagdula sila. So kining na bata natakdan. Kana na pod gibit-bit na pod niya sa iyang balay. Dayon gipasa sa iyang mga tanan kung kinsa na din lola, lolo, kanang papa, mama na wala na bakunahan, di mas grabe na noon. So muna mabantayan na mo na we're seeing clusters of families ba na matakdan. But it could also be na tungod sa parent nagbitbit. But ang nabantayan na mo, there is a high admission kana sa mga bata karon. Dayon kung nabantayan ninyo ma-reports say sa Indonesia tungod sa aning Delta, daghan kay namatay na mga bata. So ang kining Delta kay ingon nato na grabe ang infectivity, dayon grabe ang viral load. So ang epekto sa tao ba mas grabe. So muna nahimo siya variant of concern. So Doc, daghan kay naminaw karon. So unsa pa man gyapoy like kanina nakita nag-uri na ta mga ginikanan kay natay mga anak no. So unsa pa gyapoy pinaka the best nga buhaton? Pinaka safe nga buhaton nato karon para at least di ba dili ta makuan aning kuan ron Delta. Yes. Kabalo kang man nay sila ang last priority ang mga bata. Ang nga naman last sila sa priority in terms of vaccination because they are expected to be at home lang yun.
So muna ang atong best sa karon. At home kinahanglan gyud na magmask kung ang atong parents no na what do you call this syempre magtrabaho labaw na kining atong mga uban na very high ang risk kanang sa mga hospital ana medyo kana sa there is a sacrifice we have to make for the meantime para sa atong mga anak. So kinahanglan gyud na magmask, mag-isolate dili lang sa kinahanglan gyud na istoryahan nato atong mga anak na inani sa for now this is for their own protection, this for their own good. Now abot gyapon ang time na mabakunahan gyud ang mga bata no kay na-approve naman siya. Pero of course we have to follow kana siya na daghan man kanang atong working force no wala pa gyud tanan ang nabakunahan. So sila sa ang mauna. Then we can go to the children like what happened din sa Estados Unidos no. So going back kini siya this is very important para masabtan gyud sa katawhan with regard sa vaccination. Okay. Ngayon ko sa inyo this is just a personal opinion and based on what I have seen. Dinhi sa amuha sa NMMC 137 employees na takdan og COVID karon at this time of the Delta variant. Okay? At this time of the Delta variant. Okay? Muna ingon sa inyo 99% of us dinhi na may empleyado sa NMMC na bakunahan. Okay? Bakunahan. Unsa ang among vaccine? Because there are doubts there. Sinovac. Okay? Kay pag-abot sa bakuna muna ang amuha. Okay? Sa tanan kana siya na 137 wala gyud sa amo ang nagrabihan. Wala. Una ko nito ka na imong istorya para sa ato mga katawhan ana ka importante makagahi ang pagpabakuna. O tanaw na mga doktor na to. Sinovac na ang ilaha. Mao na ayaw pag inarte sa diha. Di ko anang China. Nakabalo ka ba Dok? Am I correct Dok sa nakuha namong information that more than 90% of the vaccines in the world sa bisan unsa klaseng vaccine nawasan ng COVID, kato mga polio, o uban pa, o kani mga latest nga mga vaccine, flu vaccines nga, about 90% ni anak, Doc, are made in China. Kanang vaccines, no? Yes. Well, that one, I do not know how to, para lang maiban, na, Doc, basta China manggo, delikado. No? Sa nakuha na mo nga information, nga majority sa mga bakuna sa bisan unsang klaseng sakit, nga naa diya sa kalibutan nagipanggamit sa ubang kanasuran kadaghanan na majority ni ana mga made in China. So meaning to say dili ta pwede nga mo nga China ra man gud na. Ang mga doktor gani Sinovac man gani ang ilaha. It is so, not bad. Effective basta vaccine gyud Dok. Kay mo man amon makita na datos remember that ang kining mga vaccines there was one purpose nga naman naghihimo ka na siya in a very important purpose. Dili ka magrabihan, dili ka ma-hospitalize, o dili ka mamatay. Pero wala in town sa ilaha nag-ingon na dili ka matakdan. Matakdan yun ka. Pero kung matakdan, the goal initially of the vaccines is that as we get, as the months will go by, the years will go by, kanang atong paghimo kanang booster kung atong storyahan ang booster muna siya naghihimo para to address kining variants and the parent no so that later on we may achieve immunity. Pero sa karon ang atong goal is to stay alive muna siya na dili ka ma-hospital, hindi ka ma-hospitalize o dili ka mamatay. And nakita na mo sa among datos na bisan ka na siya na Chinese na vaccines, it is effective against the Delta strain. Doc, ani lang, siyempre, kanayong uban mga nanay, mga tatay, magtanaw-tanaw lang yan yung mga social media na mabasahan ba? Kaya lang, Doc, usa po'y kasagara
nahitabo. Kaya siyempre naman sa tayo makita gud na moingon nga after sila nag-vaccine after pila ka days na sila gipambati na uban nangamatay daw. Usa na nga klase nga mga kaso, Dok? Well, naagyod ka na sa kini mga bakuna, no? There is a side effect. Okay? Tanan man, wala gyud kana siya na naimbento o nahimo na vaccine o tambal na walay side effect. Naagyod. Even headaches, even the most common is kana mga allergic reaction, no? So kining mga bakuna naa. Now there are some things kanang let's say na nahibawan kining AstraZeneca, it can cause blood clots. Kining Pfizer, it can cause myocarditis, pericarditis, and Moderna na kining mga mRNA. Dayon kining mga uban na mga bakuna, it can cause fever, increased heart rate, hypertension. These are the usual side effects. Gahitabo gyud siya. Kung nay mamatay tungod sa pagbakuna, gahitabo gyud siya, but the percentage is very low. As compared dili, Dok, are we correct nga, non-doctors, namatay sila dili tungod sa bakuna, kundi nanasgud sila sakit daan. Well, kung matakdan, ha, nagyapon ka na siya na is related to the vaccination. Pero ang porsyento is gamay. Kana muna na 'di ba, there was a time na kung nabantayan nato na hold sa Europe ang AstraZeneca or nagyapon ka na siya na reports from katong Pfizer or J&J, katong Janssen. That's why they are labeling it na you have to pre-inform. You have to inform, actually. You have to inform ang katong magpabakuna na this is a possible side effect. However, ang yang percentage is mubo pa sa 1%. So, kini siya, well, mo man Ginoo lang pwede ka na siya na but the chances of you of dying from getting the vaccination is very, very, very low. As compared sa benepisyo ang imong makuha. Kung ikumpara nato sa kanini ang dili gyud magpabakuna. Correct. Kana siya kay kung the chances of you of getting the infection, no, kung atong i-weigh, no, atong i-head to head, dili ka magpabakuna ka. Nay ongoing surge. Ang Delta ang ongoing surge. Makapatay ba ning Delta? Oo, grabe ni makapatay. Grabe ni makatakot, grabe ni makapatay. Nakay choice, magpabakuna o dili. Nabay risko, mamatay ba ko sa bakuna? Less than 1%. Dayon kini sa kung akong ipadayon akong daily activities, what is my risk in getting this coronavirus, this Delta variant that can actually kill me? Much higher than 1%. Taas yun. In fact, kagahi inyo na doon ka na unsa ka importante kini. Dok, i-summarize nato ni tanan para luwas ang katawhan. Luwas nga dili permi inaog ang mask, sulubon permi ang mask. Nya na ay face shield, labi na ko gawas. Manghugas yun sa kamot, mahalang ino kag arte kang tabaghaka ka, anak, alcohol, labaw sa tanan, distancing. Ang pinaka-importante ani tanan nga, imo ning gisubay pagpabakuna gyud para luwas ang imong kaugalingon o ang imong pamilya. Yes, Doc? Yes, correct. Correct ka na siya. Kay kung atong di ba nag-report gani ang Department of Health, nagabantay mo katong mga briefer sa Department of Health na kanang ang positivity rate, ana-ana, di ba kanang na sila dito na gipagawas. So, niabot gani siya og 25%. Ang but pasabot ani is 1 out of 4 will get infected. Now, chance of dying from the vaccination. Okay? Let's just kana sa para masabtan sa katawhan. The chance of dying from a vaccination is 1 out of 1 million. Pa? Layo kayo. Pero, ang matakdan ka, karon panahon na, sa surge, 1 out of every 4
So, Unya kung walay bakuna, your ad. samot. So what are your ads? So ang amon ani dayon makita namo na okay, nagyod dili ko gyud kanang mamakak gyud sa inyo ha. Naa, and I'm sure everybody knows. Naa sila mga okay na fully vaccinated na takdan. Kay muna ang ingon nila. Matakdan gyud ka. Pero di ba ingon ako sa amo dinhi sa NMMC ina nakalaghan. Pero kaluoy sa Dios wala gyud na matay sa amuha. Na at this time mild o asymptomatic sila tanan naa sa TTMF or an isolation or SERID. Wala gyud kana siya na-admit sa amuha dinhi sa NMMC na naa sa critical ay severe to critical. Wala. Buyag. Natay pangutana diri, Dok. Ana. Okay. Okay ba ni Dok nga ga-follow mi sa protocol unya na bakunahan na pud mi dakong tabang pud ba daw kining mga kaning air purifiers na ginabutan mo sa sakyanan, air purifier ginabutan mo sa mga balay kani dato giday ka ma'am, dato ka ma'am, ana mahal-mahal man siya og kanang air purifier nga amo ang ginadala sa among lawas, makatabang pud ba daw na siya, Dok? Okay. Let's go to that katong mga let's start first kanang air purifier katong na murag necklace no na imong sulobon na na it's supposed to create a force field around you. Well, through studies na even the CDC mentioned that it's not effective. Okay? Kung if it provides you some form of kanang security, imo lang kana siya. But based on scientific evidence, dili siya effective. Now, air purifiers in an enclosed space, such as kanang mga sakyanan, ang katong balay, yes, it does. Kaya kanang circulating air. Dok, naay mga air purifiers karon nga na nasa imo ang face mask, una ka mag-face shield, unya nasa imo rag silicone tube padulong dito sa katong air purifier mismo. Yes, pero ang pinaka-importante na which is really supposed to be done is air exchange. Unsay pasabot ani? Kana abrihan gud nimo. The simplest thing to do is to open everything. Kanang ang portahan, ang kanang laos-laos. Laos-laos. Yes, laos-laos. You have to have at least 14 air exchanges sa inana na enclosed area, no? Kay muna ingon nila na, airborne na kining coronavirus. No, it stays there kay enclosed man siya. Mo man na mag-circulate good siya. Air purifier or kanang kay ang air purifier na gid kana sa nagitawag nato na HEPA filter, no, that may filter the air na but it is not as effective as a katong ato lang abrihan. Well, mas mahal gani ang air purifier. Correct. Abrihan gid mo ang imong pertahan, abrihan gid nimo ang offices. In fact, sa mga clinic sa mga doktor. Ang problema daw na, Dok, ay mga chismosa naman po daw, Dok, may musulod, Dok. Ang ilang mata sa chismosa na po yung musulod. Daddy? Well, muna sa dili na malikayan. Dok, ang mga UV lights, naiiban po karon kanang UV. Well, the UV that has always been used kay na mamatay gyud ang kagaw. CDC also explained regarding that it is not as effective, but I do not see any wrong into doing that kay gahimo mangyapon. Kani last. Antiviral na kanang liquid tapos gibutang sa smoke gun tapos pag musulod ka ipaasuhan ka kana okay ba na? Yes, kana siya na kay we do that kanang let's say kanang gikan sa COVID na pasyente, no, murag imong murag inis sa imong lawas na yes, you just have to be careful kana siya na kay they are
irritant sa imong mata, sa imong ilong, Correct, ana, correct, and then it can create more problems gana siya. Okay. Pero Dok, okay naman Dok, no? Kay kami Dok, usay ka lang, kuan bitaw ka lang, usay sobra ka sigurista, labi na kami ni Mrs., no? Naami ato, naalagi mi ito Dok, katong mask Dok, o niya na ay, basta gawas sa mask, naapod mi itong air purifier nga naay katong silicone tube Dok, para di bitaw mag-moist o hindi kay ni halos nga, murag matuok man ni may maginhawa kay naay mask. Murag okay naman, it will not bring any harm man po, no? Bisan pag No, vaccinated. dili man, basta ang importante, nga among bitbiton yan. Balag, tawgo na migpraning Dok, okay naman gyapon na, no? ang pinaka-importante karon na ang kanang mga mask, no? Kanang mga mask, it works. Okay? It works if worn properly. Okay. Kay mo man ang gamiton namo, kinahanglan tight seal gid siya. Tight seal. Dili ka nang kay makita nato no sa uban na murag luag kay siya or kanang ang ilong nakagawas. Matakden gid na. Matakden gid ka na. So ang importante are these tight seal na mga mask no na karon in fact na ang uban na double mask, there's nothing wrong with that. In fact, that is highly kinahanglan na we can recommend that kung moato ka sa high risk na lugar. Let's say moato gyud ka sa ospital kay kinahanglan ka magpatanaw sa doktor ana. Then wear double mask, wear your face shield. Then the chances for you is much less. Dok, napay dugang. Kinahanglan una daw mag-mask Dok. Manglimog-mog sa onya manut bras pod. Basig maunay ra po daw Dok. Sa baba. Kabaw sa babaw. Dok, Bernard Julius Rocha, daghang kay salamat. Daghang kay mi nakatunan. O grabe ang mga reaction sa ito mga kagahi diya sa ito ang text line o sa ito mga shoutouts. Amping taon mo permi Dok ha. Amping mo. Kaya bahalang mo yung mga politiko na COVID. Ayaw lang mong mga doktor. Ako lang i-remind ang katawhan kadaghan man inyong kanang mga viewers o gano ha ang dili pwede malimtan og ayaw gyud kana siya na ang bida na solution. Okay? Bawal walang face mask o face shield. Mo recommend yapon ko ana. I-sanitize aton mga kamot. Always kana siya. Distansya na sa gamit ko. Action base sa wastong impormasyon. Correct lang. Ay, dili lang ka ng mga fake news. Kay kung di nila sundon ang bida Dok, ang ilang kinabuhi mahimong purbida. Correct. Dayon. Daghang salamat Dr. Bernard Julius Rocha, ang liaison officer sa Northern Mindanao Medical Center. Yes. Amping taon mo kay Dok, amping. Daghang salamat. Yes, daghang salamat sa tanan ug maayong buntag. Alright, there you go. Kagay sa among pagbalik. Katong na kay medical. Among pagbalik political. Uban ni Deputy Speaker Rufus Rodriguez, human lamang nini. Kadyon lang kayo ha, mamuga sa may oras, alas 7, Gis na. Kainibay! Kain sa balita! Kain sa kalingawan! Ako si Bernard Aloysius Noronha, 60 years old. Dati akong flight steward. Kakakain ko ng maalat. Nung umihi ako, parang may burning sensation. Sabi ko, may UTI ba ako? Ano daw, maliliit? ADB Driving School, Fighter Wine, New Mustang Alcomix, Tak Computer Vendor, and D3 Lia Aggregates. Want to learn how to drive? Learn and drive at ADB Driving School. They offer theoretical driving course and practical driving course for 4 wheels and 2 wheels. Enroll now. You may visit their office at door number 1, Promenade Building, Kauswagan Highway, Cagayan de Oro City, beside Save More Kauswagan, or visit their Facebook page at ADB Driving School for more details. ADB Driving School, your key to safe driving. Ang Bioprovix Probiotics girekomenda sa usa ka dialysis nurse. Prone ko sa una og urinary tract infection. So nakahunaw na akong doktor nga
why not try probiotics? Nang magsige manggug ko og constipate sa una, dili kay normal akong bowel movements, mo day na nga naingon siya nga magtumar na gyud ka regularly sa probiotics. Di lang sa nurse ko pero as a person na ordinaryo nga tao, ang probiotics maayo gyud sa panglawas. Ang Bioprovix available sa tanang branches sa Butika Pangmasa. Bisitaha ang ilang Facebook page nga Bioprovix. No approved therapeutic claim. Kung wala ko'y sweldo na ay barato, nadilita magmahal, paligon sa lawas, papasok sa life. Fighter wine, pag-kondisyon, fighter wine. Capital University Medical Center, a private general hospital located at Guzac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and CT MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI, and first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC Advancing the Quality in Healthcare. Kahit sa balita, kahit sa kalingawan, Kahit kaayong mutagingting, pero humukog kasing-kasing. Live and alive sa Home Radio 93.5. Gahi ni Bay. Worldwide. Garbo sa mga Bisaya. Art Bonhoc Jr. ug Bernie Bitok-Bitok. Gahi ni Bay. Oras alas 7:14 na sa uban nga mo pag-update sila mga radyo na mino mo sa 93.5 Home Radio. O siyempre sa tanang mga nagtanaw sa ato online all over the world. Maayong buntag kaninyo. Ito po ang Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. At kini yung sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr., mga kagahi. Kanang kung dili pangasaban ni Congressman Rufus Rodriguez, di ganit niya sagitan, di niya yaw-yawan, kaning mga naa sa nasudnong kagamanan, di ni magkarakara. Ha? At umiagi, kinahanglan ka na pamilya, tagaan. Yes, sir. Ana. Ano nga kaning special risk allowance, hantod karon unong kabulan na, wag yapon mahatag. Ay, ihatag na mo, sir, ana-ana. Hadlok. Ay, gahom aning tawhanan ni Guy Bernie. Kauban nato karon ang Deputy Speaker o Second District Representative sa Cagayan de Oro, Congressman Rufus Rodriguez. Good morning kanimo, Kong Rufus. Maayong buntag, Art Bonhoc Jr. o may buntag, Bernie Bitok-Bitok. Good morning to everyone. Good morning! Kong, natandog na po ng DOH, ilan na daw i-release dayon, Kong. Unong kabulan na nga nadilatar kining special risk allowance para sa mga health workers sa nagaatiman yun direktamente sa COVID. So, unsa ba'y latest ana, Congressman Rufus, sir? Well, ang latest, gi-release na. So therefore, kagahapon, atong gi-monitor kay katong Martes, muman to ang pagsaad ni Secretary Duque o ni Regional Director Boy Lacuna. Katong hearing, kanigo karon nanong hearing sa 67 billion nga naay deficiencies. Ang DOH sa paggastos sa 67 billion o na-report yun sa Commission on Audit. So, munang hearing katong Martes. So, kagahapon, atong i-follow up, kaya nagsaad naman sila nga i-release na. Mo kini, ang lista sa na-release kay ang report ni Regional Director Lacuna. Mo kini, ang natagaan na kagahapon. I-download na ang para sa Special Risk Allowance kagahapon.
Polymedic Plaza o General Hospital. JR Borla Hospital, release na kagahapon. Capital University Medical Center, release na. Ang City Health Office, frontliners, healthcare workers, na-release na usap. O ang uban, i-release karong adlaw, o in fact, nag-agrat si Director Boy Lacuna sa mga hospitals nga mo adto sa opisina aron nga ma-facilitate na ang pag-release dining salapi. So, sige-sige na kini. O ingon ni Boy Lacuna nga mo adto sila karong adlaw sa Malaybalay, Bukidnon, o sa Friday sa Osamis. So, therefore, naibungas na atong pagpangutana kay Secretary Duque, kay Duque na kini, Art of Bernie. 6 months. Ika 8 months na karong August. Ang bayaran unta January 2021 up to June 30, 2021. Nakaroon ta gyud na release ug mo kana nga atog gi una ka pangutana kay Secretary Duque og okay na. So sige-sige na ang release sa atong mga healthcare workers. Kinsa man ning healthcare workers yung matagaan? According to the law, Bayanihan 2, kita usa sa co-author. Healthcare workers who are directly catering to or in contact with COVID-19 patients. So, tanan sila nga directly cater or in contact with COVID-19, tagaan sa special risk allowance by law. Part of Bernie. Mao na ni karon kay daggang kay nag-PM sa to kagay Art. Tama giingon ni Congressman, di ba? Nga direct contact. Naman ko kanila no ato-ato ra man yung oras na ko ni mo. Naman ko nag-PM sa mo, Congressman. Nga mo nang nalangay daw na kay daghan pa'y mangayog bahin sa City Hall. Wala din ta kay balo ni ana, but actually ang naitabo nini, correct, i-download man yun na ang salapi para sa JR Bora Hospital sa city. So wala ta kay baloon sa situation niya. But yeah. 5,000 kini kada bulan. 5,000 gayon kada bulan. 5,000. Oh. Bulto kini nga ihatag. Yes, bulto kay wa man siya dapat kini gayon. Ang paghatag diini dapat every month. January 2021 kana may pundo. Ako ang pundo gibutang nato sa Bayanihan 2. Pero tungod lagi kay na delayed man sila ginasulti nga gibulto na lang June 30 up to June 30. Pero kung June 30 ang pagbayad, kay mobayad sila after 6 months. August 18, August 17 katong hearing, wa pagyapon mahatag. So mo kana nga karon after 8 months at least nahatag na kay akong gimension kay Secretary Duque nga na ay planned mass action of resignation. Correct. Sa JR Bora Hospital o sa kining Northern Mindanao Medical Center o gikan ang source ana sa gahi ni Bay. Hoy, Congressman, tanan ba ni? Tanan. Kay ang GO, appeal ba? Basig regular lang daw ni... Mga job order, appeal. Ang mga job order ba ni? Appeal mo ning pangutana ron. Ang job order na ay kontrata, appeal sila ni ini. Sigurado ka na. Basta directly catering to or in direct contact with the COVID-19. Mura man ang requirement. So, tanan, job order, regular, plantilla, contract of services, COS, tanan ka na, matagaan. Ngano daw nga nalangan kini Congressman? Nganong nadugay man daw ang anong kailangan ikaw maglagot pa mangyug ka para ilan ang ipagawas? Ambo mo lagi ka na nga kung wala ta magkuan sa lugar, una nagsulat kita ni ini kay daghan naman gid kay nag-text na ako ni ini nga sitwasyon na ay mga nurses sa Northern Mindanao ug sa atong Jerborga nga naay number na ko kay available man tong number. So nag-text ako sige sulti gid sila nga mo kana na sagdakong sakripisyo kay sila lagi grabe dagandagan dito ang ratio sa City Hospital 1 to 20, 1 to 30 per 1 nurse to 20 to 30 patients. Sa Northern Mindanao, ilasulti 1:10. Dapat na 1:4 patients. So grabe good. And then, ingon nila, wala ba yun, Congressman, mahatag ang among SRA nga gipaabot na mo kay naa sa balaod. Oo, mo ka na. So ako nang gi-bring out. Nilang ka na itong gi-bring out og Bernie. Nana po na lista-lista, Congressman. Sige, please. Congressman, lakip na ba diha ang meal og transportation allowance o lahi ang meals and transportation allowance? Lahi muna akong second point sa akong pangutana
kay Secretary Duque. Hati ka kung hilak Secretary Duque, tungod lagi kay ngano gipagawas 67 billion. Pero ako sulti nga, ayun na paghilak kay wala mo gina kita mga opisyali sa gobyerno, ayun mo kita mga audit findings gikan sa COA. The COA will audit all departments, all projects. I-audit na sa Public Works, sa GNDORO, atong matrabaho sa GNDORO via DPWH, panana-audited. Ang atong pondo gibutang sa DSWD, audited yapon. Sa CHED, purus na audited. So, di siya ngay almost mahilak kung yun nga, giguba ang DOH. Wala man giguba ang DOH. Ang department, ang COA, under the Constitution, Commission on Audit, i-audit ngayon annually tanan agencies. Well, bueno, sumuka na nga una, okay lang SRA, no? So, i-release na ang rason nga nung nag-delay, mo ka na anda kong pangutana. Kaya nga no, January to June pa, June 26 pa ang June ang na-download ang salapi sa DBM. Apa na apay July ug August nga no karon pa man. But anyway, that is water under the bridge na kana siya art because naghatag naman. So okay, salamat kang Regional Director Yakuna na sige na siya pagay modala sa mga sa Bukidnon niini nga mga benefits sa pangutana. Uban ba ang meals mat kanya meals, accommodation o transportation nining 5,000. Daily lahi ka na siya. Ay, lahi ka ni. Mapaabot ka pong kini kay ingong ko sa secretary, where is the money for the mat? Okay, ang SRA, the money is there. It's already downloaded. That's why, distribute na din eh. Yung siya, we are still following up with the DBM. I told Secretary Duque, we are now in August. We should be able to get the meal allowance funds from from the DBM. Ingon si Secretary Duque, he is going to work for it. So atong mga healthcare workers, magpaabot kita. Sa bayanihan to na agad iya, nakabutang na pagaan. Tanan nga mga public o private nga mga healthcare workers, private hospitals, public hospitals. Sa Cagayan de Oro, natay 5 ka private hospitals, 2 ka public hospital. Northern Mindanao Medical Center. Salamat. Very good. Congressman, pero basing mo na nalangay na po ni Congressman, kaya basing na po listahan na po. Basing na po clean list na po. Nalangay na tanda. Nahala po tayo clean list. Pastilan. Ang lista, gikan gayon sa mga hospitals. Sa hospitals. Ang lista sa GR Borja, gikan sa city government. Di na maging City Hall. Di na maging City Hall. Gikan sa Capital University Medical Center. Sumuka na ang gisunod sa atong Department of Health. So, di na maging City Hall, Congressman. Ang lista. Ang lista agi sa City Hall para sa GR Borja Hospital. GR Borja lang. Ay, good luck. GR Borja. Good luck. Magnubina na mo. Magnubina na mo mga taga GR Borja Hospital. Kaya niagi na po na about that, Congressman. Yes. Sumpay na to, ani, dire. Ikaw po ang nangusog nga MECQ, ECQ, MECQ. Ana, unya, gusto nimo nga, you are a believer nga, way manggawas sa balay, pero di na sila pwede manggawas kung walay pamugas. So, imong ginuso, nangasaba na buka, nangugat na buka, nagkasingot-singot na buka. Then, niingon ang DSWD, yes sir, magpagawas may ayuda. Ang problema, ani karon, Mr. Congressman, sir, hantod ron, wa mangyapon magkadimao ang lista sa city government. Yes, Art, tungod ka na, ay wala man sunda sa syudad ang mga lista o ang mga family profile yung gipadala sa portal sa CSWD sa mga barangay officials. Mo ka na nga, ilang gipadala, they follow the rules. Barangay officials, overtime, 1 week ka to. Overtime, hatos gabi nga ma-encode kayo ang family profile. Now, kanang family profile, Art of Bernie, nadya ang ngalan sa padre de familia, ang asawa, ang mga anak. Kaya nga naman, nga kinala na anak sa family profile, tungod kay, ang maximum na ihatag, 4,000. Nagangyo ta ka presidente kong 6 million, kaya mumanta ni ihatag unta. Katong sa bayanihan 4,000 ang i-approve kada pamilya kung maabot o 4 or more family members. Ang problema, gipadala tanan kani mga lista dito sa City Social Welfare sa ilang portal. Pagbalik
sa lista, lahi na ang mga ngalan, daghan na sa na ay mga patay nga gibutang ug na ay daghan nga mga double entry. Sumo ka na nagubot yun kay kung gisunod lang sa syudad ang mga barangay list kay ang barangay sila'y nahibalo kinsa ang ilang mga residente, pila ang miyembro sa pamilya. Sumo na wala man na masunod na nagubot yun. Mo ka na ang nahimo sa itabo ni karon. Sumo ka na nga Wala. Congressman, wala ka ba mahimo ani? Kay hantod karon gubot pagyapon sa lukot ang kining ilahang inatagan sa ayuda. Daghan gyapon ang wala nakadawat og Wa pa yapit ang nakadawat nagbutbut. pero usa ka libo ra Sa kada kalibor pamilya. oh. Okay, so duha ni ka issue no. Ang usa ka issue na ako sus daghan na ka barangay captains kagawad nag-report dayon ako text og tawag. Kay gubot naman ang ilang mga barangay. Okay. So that was Wednesday was the first distribution. Wednesday, Tuesday, Wednesday, Friday, Saturday, Sunday. Sunod na sa Sabado ang problema o Domingo pagka Lunes. Gitawagan din nato si Director Dulyaga. Kay muna ng problema. Unang problema, dito sila sa barangay, nakuha ang ilang profile, gipadala na, pagbalik sa listang gibalik gikan sa syudad, wala ilang ngalan. That's number one. Number two, naamang gani mga picture sa social media. Lupat sila or unong sa pamilya, usa ka libo ra gyud ang gihatag. So muna akong gitawag kay Director Libang. Ug tungod niya na ingon siya nga mag-meeting usab ang syudad ug ang DSWD regional office. Unsa man nitabo katong Martes gitawagan ako niya katong miagi pa nga Martes. May isulti ka nako nga kung Rufus amo nang gisultian ang city nga ipadala otro katong wala malista or wala makailangalan sa lista. O kato sa 1,000 lang na dawat, ibalik ilang family portal nakabutang diya kung pila ka mga member sa pamilya aron matagaan sa eksakto. Mo ka na katong Webes nga miagi. Sa Webes na ay conference sa Zoom ako nag-monitor sa city social welfare o ang mga kapitanes, the 80 barangay captains of our city and also their encoders and their staff. O dito, mo'y ang gisulti na regional director mo, gisulti sa DSWD nga ipadala ang mga ngalan sa wala malakip sa lista nga gipadala sa city, ibalik sa ila sa portal o kanang wala makadawat sa eksakto. Sumo ka na ang naitabo karon sige ang pagpadala sa atong mga barangay. So na chance Congressman? Yes. Katong mga nakadawat og 1,000 nabay sila chance pa nga mabalikan og ay di 4,000 day mo dia. Nabay chance? Dili get the chance na agid dili lang kay naay chance obligado ang atong syudad nga mohatag yun og ang DSWD kay naa kana sa memorandum circular Joint Memorandum Circular number 2 nga permado ni Secretary Bautista DSWD, Secretary Anyo of the ILG o Secretary Delphine Lorenzana DND, Chair of the National Task Force for COVID-19. So naa nakabutang diya kung pila 1,000 kada pamilya, kada miyembro sa pamilya 1,000 o 4,000 ang maximum kung maabot ang pamilya upat or more. Congressman, dili ba in the name of accountability, di ba angay nga mapapanubag ni ini ang lokal nga gobyerno tungod sa inefficiency? Correct. Ilang pagka-inutil nga, kagamay raan ang problema sa ayuda in town. Uy, unya, murabag, naggubot man noon bisan itong yanong kapitan, mas nindot pa man ilang suggestion, sama ni ining distribution sa ayuda. Gubot kaayo kay ang mga nanghatag diya, dili taga diya, so kabalo kung asa ng purok, asa ng sityo, asa ng suna, Panginoon mabutang ba? This is inefficiency. This is inutility on the part of local government. Di ba angay nga papanubagon sila ana, Congressman sir? Ang naay jurisdiction ni ana Art ang DILG o kining atong gitawag nga IATF, no? So they are the ones who are looking at local governments in terms of their performance in the distribution of the aid and the implementation
of the ECQ or MECQ. So naanis Bakit sila ako magkulang, ana, Congressman? Kay, in fact, you've seen the public document from the IATF that the mayor did not cooperate with the IATF. Di ba ni siya pwedeng usa ka congressional inquiry na lang himuon ani specifically for Cagayan de Oro nga questioning them on why are they not cooperating with IATF and why are they not implementing the guidelines of the DSWD? Well, Art, out of delicadeza, nabaluan naman gayod nga di ano ba the same party lines with the city government. So lisod man ang kita ang mag-file niini sa Congress kay mapolitika na sab ang gawas niini. Di nato gusto na nga po kanang infection. Pero kung gipolitika naman pud ka, gi naman ka nga kani si Ropos kalagyaw-yaw. Wa man na sa Dris Cagayan, may man na siya naman sa balay dito tuwa man sa Manila. Man na siya kay aircon man na siya. Aircon man na siya. Dili aircon na nasa ka sa city. Well, si Ropos. Ginaambot lang kung nakaabot na ba ni kanimo, Congressman, pero ginabirahan biya po ka sa iyahang press briefing. Wala man ay kaso sa ako kay lagi na may katungod sab niya kung masuko siya kanato. Ato raman ta, nasuko siya kay naghangyo raman ta nga eksaktuhon paghatag sa mga ayuda sa kining gitawag nga presidential special ayuda. Mura na atong gihangyo sa iya. Pamganit ta mga atake sa iya. Kaduha, nga eksaktuhon pag-implement sa ECQ. Muna duwan, suko siya nana. Pero walay bali na sa ako. Niya kita sa Manila kay session ga preside man kita sa Congress. Wa lang karon kay nag-break man 2 weeks ka preside kita as deputy speaker ug sige atong attend wala tay absent sa tanan mga session ug mga kining mga committee hearings by Zoom o sahay to kita sa Kongreso. Pero limitado gid atong movements kay lagi we are over the age that is you are required to stay home. So mo na ang situation. So it's fight of that. Yeah. Nagka-increase pagyapon ang kuan karon ang COVID cases nato karon. Og si Mayor Oscar Moreno di gyud mo uyon anang granular lockdown. Nalay bag-o galing meeting di ba kagay Art? Why representante gikan sa city kay kani ang topic about gyapon aning granular lockdown. So meaning mag-expect pa ta nga mas daghan pa nga takdan o galakaw-lakaw karon sa kadalanan ng mga apektado aning COVID. Mao gyud og in fact na naman kitay Delta variant, so therefore kinahanglan kita og implementation gyud unta sa ECQ karon MECQ nga kinahanglan gyud kung naa gyud mga areas nga naanay daghan naanay mga kaso sa COVID naa gyud granular lockdown. I agree with the Philippine National Police recommendation of Cagayan de Oro Pokpo that there has to be a very strict implementation now of MECQ. Congressman, balik ta sa ayuda basta sigurado ni nga no one will be left behind. Walay mabilin, walay malaktawan, walay mabiyaan. Medyo madilatar lang tungod aning synchronized, systematic, clean list na lokal nga gobyerno. Basta in Ingleso na gani nga nimo diha. Samot gyud ta malangan ani. Way malaktawan, way mabiyaan, tanan gyud pamilya matagaan, mabutante ka man o dili basta naakat sa Cagayan de Oro. Yes, mo ka na gayud ang naa sa joint circular ug mo ka na ang gisulti kanako sa regional director gayud sa Region 10 DSWD nga naa sa memorandum circular tanan gyud nga apektado ang words gigamit sa joint tanan affected by ECQ and the vulnerable sector. Yeah. So mo ka na nga matagaan gayud ang mga apektado niining ina-ECQ nato baski pa madilator na agayod. So I hope that the city government has received through their portals the family profiles of those that were not included in the list that they returned to the barangay and include them and recommend them to the DSWD. According to DSWD, they are only depending on the certification of the mayor. Kung ma-certify sa mayor, hatag sila kay they don't really know who are on the ground. Sumok na nga ang tinuod nini nga ang naagi sa syudad ang pagrekomendar sa DSWD. DSWD may buot sa lista. Ang minatay, Congressman, wala di na ginamakadawat ang minatay bisag nasa sa lista. Wala na gayud in town kay wala naman gyud mumaning tawag nga ang gilista ang mga pamilya nga nabuhi. So kung matay siya, I am sure na lista iyang asawa o iyang mga anak. Ang makadawat dapat ilista na
ang asawa ug mga anak. Now, ang atong mga barangay officials, eksakto ilang lista. Bawa nila kinsa namatay. So, in taon, kung nakabsan o kinabuhi, wala na dinis kalibutan, gilista nila ang asawa ug ang mga anak. So, unta, nakadawat na usab sila. Apan ang problema, ang lista gibalik, like sa Nazareth, nga man sa akong mga pangalan, gihatag man ni Kapitan Jan Rodriguez, 8 gayud ang namatay, 8 na adlaw sa kamatayon na sa uban 2021, dag-o lang. Ang uban 2020 na apay 2018. So asa man gikan di ka ng alista, nga ang lista sa Nazareth nga gihatag wa may patay dito. And then 38 ang na double entry. So therefore 19 persons na doble. So mo ka na nga wala may doble in town gipadala sa mga barangay officials kay tagsa raman sa portal. Sa portal, like man one family each man. Among ibalakan dia congressman. Ikabalakan ako da congressman, basig ang mga minatay ba, damguhon ka kay magpasalamat sa imong ayuda ba? Daddy! Ang pamilya na. Kung nahatag mo gani ka na, naasa po nga pamilya. Basig damguhon ka sa mga minatay ba? Congressman, salamat kay apil mi sa ayuda. Congressman Rufus, daghang kay salamat sa imuhang pakigbisog, pakig-asdang alang sa mga Cagayanon. Nga ikaw sa imuhang ginahimo nakahatag ka rin og kusog o paglaom nga at least dunay usa ka Congressman Rufus Rodriguez nga makigpatay alang sa mga Cagayanon. Amping permi, Congressman, na kay mensahe para sa katawhan. Yes, una, pasalamat kita kay Secretary Duque nga ni action sila. Ang atong hangyo upat kini, no? Number 1, SRA na ana gi-release na kanang wala release hulat lang sa mga hospital nga moadto sa DPW sa atong DOH so that ma-download na. Pasalamat kita. So that is Dr. Regional Director Boy Lacuna. Thank you very much, Director Lacuna. Number 2, pasalamat kita kay Director atong Chief of Hospital Jose Chan sa Northern Mindanao Medical Center. Sige na, nagsugod na katupang niaging mga adlaw ang paghatag sa Northern Mindanao Medical Center sa atong health workers. Nauna, pagka-diretso man gud niyang kwarta para sa Northern Mindanao, diretso sa NMMC. Ang para sa public o city hospital except NMMC, pingon sa DOH. Salamat, Director Jose Chan. Maayo kayo nga imo nang gihatag kana. Ikaduha nga ato nangyo. Meal allowance, pila may meal allowance? Pero may bawaan sa mga health workers. Tagaan dapat from January to June. 540 pesos a day. Okay. Ikaduha, transportation allowance actual. So inyong nalista pila ang plite gikan sa Bugo, piingon sa Northern Mindanao, piingon sa Jerborha, mo kana siya. So ang ikatulo, accommodation. Ang accommodation ayun ni Director Lacuna tungod kay ang practice pagtrabaho nila normally diya naman sila gapuyo sa hospital or kung dili magali diya kung na ay area nga diya sila gapahulay kana bayaran ang accommodation sa kanang boarding house dool sa hospital. So mo kani mga amounts nato nga atong gihangyo kay wa naman mahatag ula pa ni ma-download sa DBM. So ato gyung gihangyo si Secretary Duque na naman sa balaod kini ang tagaan ini public o private hospitals mga healthcare workers mo kana nga naaghat si Secretary Duque. Iyon siya i-follow up niya sa DBM aron ma-release kani nga kwarta para sa mat, meals, accommodation and transportation allowance. So, mapaabot kini sa atong mga workers. Congressman, kaday lang, una ka nang mabuhian. Naapaday mga pangutana sa. Kaday lang. Kaning, apil ba daw diya ang mga medical secretaries, empleyado sa mga ospital, o dili lang katong mga doctors and nurses, kaning SRA o kanang MAT? Well, niya mo kini ang naas balaod karon mahatagan og kalamdagan ng tanan, no? Ang una gyud nga kini nga health worker is directly catering, ha? Ang word is directly catering. Okay. Or in contact. So kung mo-fall sila ni ana og they feel nga they are directly catering to or in contact with COVID-19 patients, they should, kung wala sila sa lista, they can write to me, they can write to our regional director aron ilakip sila kung wala sila. Nagya po tayo mechanism nga pwede pa. Yes, kung wala sa lista karon na ay agrabyado kay directly catering siya. Na may nag-text na ako, ambulance driver.
ambulance driver, directly catering. Okay. Kanang muuban sa ambulance, directly catering. Kanang magdala sa pagkaon sa ward, 6th floor sa Northern Mindanao, kay kuan ka na. That is the ward for severe cases, and 3rd floor of Northern Mindanao is where the recovery wards are. Kanang gadala diha. Lakip din na sila. Kay directly catering man gani, catering the food. So kung naa man gani, may ni kay dagan mamati gining gahi ni bay. Kung wala sila malakip sa lista, kaya naman, sige naman hatag. Ihatag naman sa mga ospital. Ang ospital, ihatag sa mga empleyado. Sila may naglista niya na. Kung wala, mo report lang ka na mo. Kay we are going to make sure nga na ay grievance committee and Department of Health aron ilakip sila. So that's the second one, Art. No? So padayon ko lang gamay. Aron mo, kita. 3. Ikatulo, so SRA, okay na. Both the Northern Mindanao o sa DOH. Number 2, MAT. Gihangyo na ang DBM by Secretary Duque nga mag-download na usalapi para sa MAT. Ikatulo, muna ko po na. Because ang atong bayanihan to expired June 30. Ang sulti sa ako sa una ni Director Boy Lacuna nga wala na pondo para sa kitawag nga sickness or death benefits after June 30. So I clarify this because gatsunod raman si Director Lacuna nga human naman ang June 30. Ang maayong balita mo kani. Sige. In spite of the expiration of the Bayanihan 2 on June 30, Secretary Duque assures all health workers, public and private, if you get sick of COVID, mild or moderate, 15,000 ihatag sa gobyerno. If you are, 15,000. O dayon, kung severe case ka, ma-intubate ka, lisod ka na kayo ginawa, severe case, 100,000 ihatag sa gobyerno. Kaya kawat ato na yung mga heroes, kini ato mga healthcare workers. O finally, in taon, kung makabsan sa kinabuhi because of COVID-19, 1 million kadang ihatag. O bago lang, according to Dr. Lacuna, na ay namatay yung taon, nga kining health worker sa Bukidnon, gihatag na ang ayuda nga sickness and benefits. O lastly na lang ni Art, lastly. Para unsay proseso ana Congressman in kaso katong mga nagsakit, mild, severe o katong namatay. Ang Chief of Hospital mo report dahil sa Department of Health Regional Office. Alright. Mo ka na ang procedure. Para sa Northern Mindanao, independent man, diretso na kay Director Chan. Bawa naman yan na, kinsay na severe, ani, o kinsay na ikwan. Ang may balita, nadungga man ako sa Dr. Rocha, out of 167 nga nasakit pagyapon in spite of vaccination, wala may nagrabe. Wala sa tayo namatay. Salamat sa Ginoo. Pero may dalakang bahala. Dawat-dawat kag 1 million. Unya, patay na po ka. Kinang buhi-buhi sa kita ron. Napay isa, ako ipa-kunin mo. Good morning. 2 months na mga job order sa J.R. Borja Hospital na nurses, wala pa isweldo. FYI lang kung unya, mag-hire pa sila og mga doctors og nurses as mentioned ni My Heart is Bleeding. Yes, alay ka na ang situation of J.R. Borja, ang ato lang yung maatiman at my level is the national funds. Which are SRA, MAT, o kaning sickness and death benefits. No? Ang sweldo naaragin na sa syudad. So kinang ang syudad yun bayaran. O sa 2 months na, every month kita, every payday, kada kinsina, dapat sweldohan yun. So mga kanakaroon, kung 2 months na. Nakapin na sila mostorya nga, ang taga City Hall nga, my heart is bleeding. Okay, so if they really bleed, they should pay. Mukha na diya ang situation. Ay, nako. Okay. And finally, final. Upat man ka matters nga, in open hearing, nga there were more than 300 participants, congressmen, mga health practitioners. Ang ikaupat na kung hangyo mo kini. Ang atong nurses sa J.R. Borja, ang usa ka nurse mabutog 20 to 30 ka mga pasyente ga service 1, grabe. Mugyapon ang sa Northern Mindanao 1:10, 1:15 kulang gid ang nurses. Karon kinahanglan ta nga naay yang ko Secretary Duque mag-download og salapi para maka-hire na sa additional nurses and doctors. Second point ni ining request for downloading of funds from DOH to Northern Mindanao Medical Center and DOH to help the city hospital. Ang atong Northern Mindanao Medical Center nahuman na
ang usa ka building nga dugay itong follow-up ini kumbate sa budget sa nasyonal kada tuig, mabot ko niyo mga 5 years ka trabaho, ang gitawag nga Heart, Lung and Kidney Center. Human na 250 million kana nga atong pangayo. Now, ang maayo ani nga balita kay dugay kini kasi mahatag man lang sila, manghangyo ta og 200 million, tagaan ta 50 million. Tapos ang sa taga next year nga. Pero abot gyapon human na. Ang maayong balita nini, tungod lagi sa kadaghan sa atong COVID-19 positives sa Cagayan de Oro. Ang 5th floor sa Heart, Lung and Kidney Center ibutang gayud nga ward para sa additional beds for COVID-19 patients. Okay. Kay ang operation sa heart, lung o kidney di pa man mahimo karon kay di pa man these are procedures nga are relegated muna tungod lagi sa COVID-19 problem. But because of this building, ang maayong balita og Bernie, heart transplant, kidney transplant, lung transplant, din hina sa Cagayan de Oro. Di na tamo adto. Di na tamo adto sa kidney center. Daghan ako mga higala, nakatabang mata, kanaman tayo pundo sa DOH. Cagayanon, daghan na naoperahan sa heart center, maadto pa sa Manila, na ang gasto ni ana. Maadto pa sa kidney institute or sa lung center. Naman tayo letter of guarantee, katagtak kong Cagayanon. Ug naa pa na. Pero tungkol lagi karon kay di pa man gikaayam ayo magpaana nga procedure kay COVID-19 lagi. Sumo ka na nga maayong balita naa na ka na nga building o naa na tayo ma-express in Cagayan de Oro to handle these operations plus na team sa Manila to come. Ang maayong balita, ang 5th floor niya na masugda na karumbulana para magdawat sa 50 bed. Okay. Second good news. Duha kani ka building nga ato gyang gi-follow up sa atong termino. Lugay na kay ni, we are already in Congress for 11 years. Kaning other building is the new ward building. 6 floors kini. Ang lang kay Heart Center building is 5 floors. Humana. Kani sa mahuman next year. Pero gigamit na ang first floor o another good news, ang 5th floor ni ini ibutang nga ward for our COVID-19 patients. So therefore, mahimo na nga additional 50, 100 na. Now, because we will have 100 more additional beds, yung kay Secretary Duque, please download to us the funds to hire more doctors, more nurses, and other health personnel of the Northern Mindanao Medical Center. Ang tubag ni Secretary Duque, yes. Ang tubag ni Undersecretary Leopoldo Vega, yes, we are going to download. So, Director Boy, follow up this promise na ma-download na aron makahain tag more nurses and more doctors. On the case of nurses, daghan tag job orders. Unahon, unta, ang pag-appoint sa plantilla, ang mga job workers na nagtrabaho na sa Northern Mindanao sa dugay-dugay na Correct. Another problem, ina ko Secretary Duque, katong sa una magod, wala pa mag-salary grade 15 ang atong mga nurses entry level. Karon, i-implement na Secretary Duque ang salary grade 15. Ang problema, sa hospital karon sa Northern Mindanao, naanay mas salary grade 15 daan. So kinalad aron wala wage distortion, i-adjust na kana. Kaya pareho naman ang mga karaan sa mga bagong entry nga salary grade 15, himuon sila salary grade 17 or 18 ba utas. Na ang atong balita. Salamat sa very good. Sa paghatag kanato ni ini nga panahon aron makaibalo ang atong makaigsunan, especially atong mga health workers sa mga benepisyo na ihatag gayud sa atong gobyerno nasyonal. Daghang salamat, may buntag kaninyo. Thank you, Congressman Rufus Rodriguez, Deputy Speaker, Second Representative. Amping Permikong, amping. Thank you. Salamat. Alright. Thank you. Oras, kadyo lang kagayat kay murang napakoy tirang komersyal. Gamay kadyo lang kay. Kami human lamang nini. Kadyo lang kay mamugas ami. Kainibay! Kain sa balita! Kain sa kalingawan! That time check was brought to you by Eternal Chapels and Brought to you by BioProvix Probiotics, ADB Driving School, Fighter Wine, New Mustang Alchemix, Tak Computer Vendor, and D3 Lia Aggregates.
Want to learn how to drive? Learn and drive at ADB Driving School. They offer theoretical driving course and practical driving course for 4 wheels and 2 wheels. Enroll now. You may visit their office at door number 1, Promenade Building, Kauswagan Highway, Cagayan de Oro City. Besides Save More Kauswagan, or visit their Facebook page at ADB Driving School for more details. ADB Driving School, your key to safe driving. Ang Bioprovix Probiotics girekomenda sa usa ka dialysis nurse. Prone ko sa una og urinary tract infection. So nakahunaw na akong doktor nga why not try probiotics. Nang magsige manggug ko og constipate sa una, dili kay normal akong bowel movements. Mood day na nga naingon siya nga magtumar na gyud ka regularly sa probiotics. Di lang sa nurse ko pero as a person na ordinaryo nga tao, ang probiotics maayo gyud sa panglawas. Ang Bioprovix available sa tanang branches sa butika pang Tutorial sa downtown Cagayan de Oro. Suspect usa ka Miko Lorechi Sandoval nga residente sa Barangay Tablon. Modo sa suspect pagpanglungkab og mga establisamento o pagpanglabdi sa mga galbaktas kadalanan labi na panahon sa kagabion. Di pa lamang dugay dunak kini natulis nga usa ka tindahan nga milimas og di maubos sa 30,000 pesos og misikwat sa mga kabtangan nga di maubos sa 300,000 pesos. Gahi nga balita. Ayang usa ka intelligence officer sa New People's Army sa Pulomolok, South Cotabato human nakikpinusilay sa mga pulis nga modakop unta kaniya na ila kining usa ka John Nibris Omega alias Parts. Suma sa mga otoridad mausab kini ang mao nga rebelde nga panghuraw sa mga negosyante sa nakariang lugar sa Central Mindanao. Balitang Visayas, miabot sa kapin 20 ka miyembro sa NPA ang namatay sa ka-inkwentro tali Sundao sukad atong Lunes pa sa Dolores, Eastern Samar. Gisulong sa Sundao ang kampos mga rebelde nga milungtad og kapitulo kaadlaw nga bakbakay. Kini ang usa sa pinakadakong military offensive sa Eastern Samar diin na recover sa mga Sundao ang mga tag-as og di-kalibreng armas sa mga rebelding NPA. Balitang Luzon, nag-order og dakong freezer ang LGU Binyan City, Laguna isip butanganan sa mga namatay sa COVID-19. Ini kay di na mabangbang pa sa krematorium sa lugar ang nagkadagan nga mga gakamatay tungod sa COVID. Nga balita. Balitang Sports. Sa Balitang Sports, naghatag og suporta ang mga Pinoy medalist sa Tokyo Olympics ngadto sa duha ka delegado sa Pilipinas sa Tokyo Summer Paralympics 2020. Sumala ni gold medalist si Dylan Diaz nga preparado na physically, emotionally ug mentally ang mga delegadong persons with disability. Ang Pilipinas dunay 6 kapambato sa mga sports nga taekwondo, athletics, swimming ug powerlifting. Ang Paralympic usa ka sports competition sa kalibutan para sa mga persons with disabilities. Magsugod ang dula
karong pizza 24 ning bulan. Ito sa balitang showbiz, Gahi Bern. Sa balitang showbiz, nagpositibo sa COVID-19 ang aktor nga si Arjo Artide kamulog taping sa iyang bagong pelikula sa Baguio City. Gawas nga gihilantan si Arjo, galisod sa mator pa kini sa ginhawa. Busa dali kini siyang gi-admit sa usa ka COVID hospital sa Kauluhan. Mao na diha. O para sa atong buwelta! Mga komentaryo nga duol sa inyong heart. Hisgutan ta sa Buwelta ni Art. Ladies and gentlemen, the three-time KBP Golden Dove awardee, Mr. Art Bonhoc Jr. Good morning sa tanang mga junior. Mga junior, ang health department sa issue na putos. Palitong upat ka laptop daw hukus-pukus. Presyo mo about 700,000 pesos. Presyo nga makanervyos. Ispo ko muna nga mahulog nga tag 175,000 pesos matag usa. Unsang klaseng laptop daw kadto nga arang mahala. Diyang nabuking ang maong plano garbosong laptop paspas ni kansilado. Di na daw dayon na paggamit sa maong pondo aron ang DOHD samot nga mahimong gisado. Labi na karon nga gikunis-kunis sila sa Kongreso ug Senado. Wa pa gani mahuman ang isyu sa COA. Ni anapod ang laing anomalya. Ay kung wa mabantay sa maong taktika, naana po'y mga muburot sigurado nga mga bulsa. Busa, mga katauhan kita magmaigmat. Kay kining nas gobyerno murag na ay agimat. Kung makapaniti, pas kilat. Hawd kaayo maglipat-lipat. Kwarta sa katauhan, daling makulimbat. Kinabuhi sa Pilipino, samot, niparat. Samtang sila haya-haypas. Burikat. Ano sa moabot ang panahon nga ang ana sa gobyerno sila magtinarong. Diaw mo na nga gasaligra sila sa ilang posisyon na nga dato bisag walay korporasyon, walay laing negosyo apan daghang yuta na ay mansyon. Laptop pa lang na atong istoryahan. Wapay labot niya ng ayudang ikagubtan o mga proyektong gihimong gatasan. Unta ato makita kini sila makawatan nga naa sa panggamanan. Sa ilang himing binuhatan sila magabaan sa ilang pagpangabakak. Ito makitaan ko na to sila makilatan. Halik na sa isyong laptop nga sa presyo sa mata makasulirat. Kung sa may klase ka na nga ikipo. Basig wa pa ka kapindot mo type rag iya no. Tama rag yun nga kana nga bidding kansilado. Hi. Art Bonhoc Jr. ug Bernie Bitok-Bitok. Gahi ni Bay. Mao man na i5 10th Gen Intel Core i5 processor. 700,000 high-end 2-in-1 with L-carnitine and Camu extract laptop. Kung mga ito naglangkom sa ito ang programa nini nga buntaga, magkita-kita kita ugma po sa samang takna sa samang istasyon timaning ang katawhan nga dunay gahi nga baruganan. May maitampong kalambuan sa atong katilingban kining sulugon sa kanginan, Art Bonhoc Jr. Mga kagahi, please paki-follow sa among Gahi ni Bay Facebook page. O ginumdumi mga kagahi, serbisyo publiko lamang, walang personalan kini si Bernie Bitok-Bitok. O gini ang Gahi ni Bay Worldwide, garbo sa mga Bisaya! Umabati ko sa